The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. We have to take note of this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. 2 Timothy 4:2-4, preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. In Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. For the next few minutes, we will devote this to silent prayer. Ana kay tinagong panimuyo, privacy sa imong pagka-saserdote. Na kay pagpili, paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag sa in English og rebound technique. So the option of rebound, if necessary, to ensure aron masiguro na ikaw mapun-an sa Espiritu Santo for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity na kay gayunan of blotting everything else out except ang imong pagtutok, pagpunting sa gitudlo nga pulong sa Dios nining adlaw. In preparation for our study, therefore, let us pray. Magampo ta. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this, the devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, nagapasalamat kami kanimo, Diyos, nga kami nagapuyo ni ining katuigan sa simbahan and in no other dispensation where we have been given so much, and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. So nagaampo kami, O Diyos, nga ang Espiritu Santo maghahagit ka namo, bahin ni mga butang nga among pagahisgutan o pagatunan ni ining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas.
Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga kaigsuonan, mga higala, mga igsuong magtotoo. Here we are again. We are here today. We are alert with a clear mind. We are alive and still kicking. We are breathing. Kini gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini. Dili kita angayan nini. Nor work for it. Kining tanan grasya. Ato karong ipadayon ang atong pagtuon bahin sa atong pagtulunan nga giuluhan og the Doctrine of Apostasy. Now, kagahapon o sa miyaging higayon nga kita nagauban, nagahiskot kita bahin ni ini karong mga panghitabo human sakgawa ang mga magtotoo. Kita mga magtotoo sakgawon kita during the rapture o manggawas na kining giingon og man of lawlessness, mystery of iniquity, kining mga butang manggawas na kini o kining iniquity ila kining gitranslate o kaning numia. That's a feminine word. Okay? Iniquity is fine. Apan ang more accurate nga translation mao ang lawlessness. O ang lawlessness is a term that refers to revolt and defiance, pagsupil o pagrebelde sa standard sa Dios. Kaya ang tanang sala, iniquity, but all sin is lawlessness. Okay? Ang tanang sala, iniquity. Ang tanang sala is lawlessness. It involves revolt, batok sa Dios. Now, kadto sila si Adan o si Eva. Sa ilang pagkaon sa gidili nga bungas kahoy of the knowledge of good and evil, mo kadto'y lawlessness. A revolt and defiance to the standards of God. Kadtong mao nga hitabo ang pagsupil nila sa unatang ginikanan batok sa standard sa Dios, mao kadto ang una nga act of lawlessness sa kasaysayan sa kaliwatan sa tao. All sin, tanang sala, whether it's mental attitude sins, unbelief, negative volition, kahadlok, kabalaka, kasina, pangabubho, pagkamapahitason, bitterness, hatred, etc. It's all lawlessness. It's all a revolt against God. So, take note of that. Katong mga bag-o pang nagasunod ni atong pagtuon, nga kini mainungdanon kini sa atong pagkasayod ni mga butanga. Nagaingon kini literally og the secret of lawlessness. Now, ang pulong mysterion, nga Grigong pulong, correctly translated now to secret. A biblical mystery or a biblical secret na kahulugan kini nga ang Dios has chosen to keep secret hangtod niya ni higayon as He chooses to reveal it. O kining secret of lawlessness, revolt matok sa Dios. Nga diin mo kabot kini sa iyang kinatumian, the zenith atol sa tribulation period. Apan ang Antichrist nga naghari ni kalibutan na sud sa katapusang tulog tunga katuig sa tribulation period and claiming to be God ug mamugos pag yun siya, demands nga simbahon siya under the penalty of death. And its origin diha sa Kapitulo 3 has characterized the human race throughout its history. All evil, tanang kadautan, whether in a believer or in an unbeliever or in evil angels, ang matagbuhat og sala, every act of evil, gitawag kini og lawlessness. Ang secret
of lawlessness sa pagkakaroon, nagalihok na. It is already working. Ang pulong already, adverb kini that means something is in its continuous condition of existence. Ug ang pulong work dinhi is a present passive indicative third person singular from the verb energeo. Ug bisag wa ka magtuog Griego, naibaw kag unsa gipasabot ni pulong energeo once you see it transliterated. Energeo. Okay? Atong spelling ni E-N-E-R-G-E long O. It means energized. Now, the secret of lawlessness is already being energized. And what is lawlessness? It is a revolt against God. And what's the origin of revolt against God? Tubag, negative volition sa bahin sa dili magtotoo for his knowledge of the existence of God, ang iyang pagkasayod sa pagkaana ay Diyos o God consciousness. Anakin ni mabasa nato sa Roma Kapitulo 1, versikulo 18 ngadto 20. Now, the 5 points of heathenism and the revolt of, therefore, the unbeliever ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. It's already being energized. Og hinumdumi kini nga this is written in the vicinity sa ikaunom nga dekada sa unang siglo. It was already being energized then, og nagapadayon pa kini sa pagka-energized sa pagkakaroon. And what energizes it? The negative volition sa dili magtotoo energizes revolt against God. Ang sekreto sa giingon nga lawlessness sa pagkakaroon is already being energized. Now, the rest of verse 7 nagaingon kini, he who now letteth will let until he be taken out of the way. All right? He who, the rest of the word for who here, there is no relative clause but actually a present active participle. Ug dili na lang nato kumplituhon ang sentence to which it is written, literally nagaingon kini og the one now, right now, letteth. Katingalahan kini. Ang pulong nga let sa in English nagkahulugan og to allow or to permit. Now, sa karaang in English, wa ka na magpasabot sa ingon niya na. It's a good translation for 400 years ago. But it's almost ready to translate kining verb nga let is almost the dead opposite. Hapit ang pagkaatbang niya sa let sa buot yung ipasabot ni in English. Now, amazingly enough, kining maong pulong has already been used sa context ni niya mismo. Ana kini sa present active participle masculine nominative singular gikan sa verb nga kat echo. Kini nakahulugan og to suppress, to restrain. Used back diha sa versikulo 6. You have known the one restraining nga maong God the Holy Spirit. Og karon nagaingon siya diha sa versikulo 7 og the one restraining unya will restrain. You see, ang will is in italics. Ila kining gi-fill in. The one restraining nagpasabot og iyang tumano ng iyang buluhaton. He will do his work. Ipadayon sa Dios Espiritu Santo, present tense, ang iyang restraining ministry batok sa evil dautan sa kaliwatan sa tao. Karon, God the Holy Spirit restrains evil sa mga dili magtotoo. Ingon man ang evil sa mga magtotoo.
pinagi sa iyang indwelling presence, sa iyang pagpuyo sa mga magtotoo dinis kalibutan. Ang iyang presence, siya nagapuyo sa matag magtotoo sa katuigan sa simbahan, church age. Na mabasa nato sa 1 Corinto 6, 19-20, 1 Corinto 3, 15 o 16. Sa higayon nga ang tao maluwas tungod sa iyang pagtuo kang Kristo. There are 6 ministries sa Dios, Espiritu Santo, ug mao kining mosunod. Ang una nini is baptism, ikaduha indwelling o baptism ang pagbautismo, ikaduha indwelling ang pagpuyo, ikatulo regeneration ang pagpakatao pag-usa, ang ikaupat sealing ang timbre. Okay? O ang ikalima, the provision of the spiritual gifts. O ang ikaunom, ang pagsugod sa pagpuno sa Espiritu Santo con filling of the Spirit. Ang unang 5 nini, mga permanente alang sa mga magtutuos katuigan sa simbahan. It's all permanent. Ang ikaunom nini, mahimo nga ma-maintain sa magtutuo pinagi sa iyang pagpadayon sa pagkinabuhi sa gitawag taog faith-rest life. Ang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og kapahulayan, faith-rest life. Apan sa higayon nga mogawas ang magtutuo gikan siyang pakigambitay sa Dios, gumikan siyang pagpakasala, he moves out into carnality og makasala siya batok sa Dios Espiritu Santo. Hinumdumi ang basic doctrine. Dito sa top circle, itaas nga lingin, mo ka gitawag nato union with Christ. Ang pagpanag-iya sa kinabuhing walay katapusan, possession of eternal life. Unya, ang operation bottom circle, ang ubos nga lingin nga nagarepresentar sa pagpakigambitay sa Dios, fellowship with God. This is the temporal fellowship with God. Temporal kini tungod kay matangtang man kining fellowship, matagkaron og niya tungod sa unsa? Tungod sa atong pagpakasala. The moment we sin, ang mental attitude, lingual o overt sin, we step out. Mugawas ta. We lose our fellowship with God. Matangtang. That moment we are under, ubos na kita sa pagpanton sa Dios. Kaya nahigawas naman ta. O kaya na naman ta sa pagkakarnal nga kahimtang, nakasala sa upat ka klaseng sala batok sa Dios, Espiritu Santo. Ang una, quenching. Ano sa maning quenching? Pagpalong. Ikaduha, grieving. Ano sa maning grieving? Pagsakit. Ikatulo, lying. Ang pagbakak. O ang ikaupat, insulting. Ang pag-insulto. Ana mabasa sa mga buhat, Kapitulo 10, versikulo 29. Now, ang quenching, kung pagpalong, refers to the termination of the power supply. Power supply, gikan sa Diyos Espiritu Santo. Na mabasa sa 1 Thessalonians 5:19. Grieving the Holy Spirit, ana sa Ephesians 4:30. Kini mao ang termination of the love and fellowship with God, the Holy Spirit. Ang lying, pagbakak to the Holy Spirit, na mabasa sa Acts chapter 5 verses 2 and 3. Kining lying to the Holy Spirit is a sin of any false motivation. O ang insulting the Holy Spirit, mabasa ta ang bahin ini diha sa Acts chapter 10 verse 29. Kini refers to any mental attitude of disorientation to grace and or pride, the lack of humility. Karon,
God the Holy Spirit indwells every believer o kining iyang pagpuyo, indwelling sa magtutuo, dayon na ni. It's permanent sa katuigan sa simbahan throughout phase 2. Now, kung ang magtutuo is in fellowship, there is the full force of God the Holy Spirit and the restraining of evil sa mismong kinabuhi sa magtutuo, and that influences the restraint or the suppression of evil sa mga kinabuhi sa uban. Gumikan kinisa unsa. Well, I'm just going to summarize this. The divine viewpoint, historical impact and influence ngadto sa uban. Og here is how this works. First of all, how it works with other believers. The believer nga na sa fellowship with God, tinubdan kini siya sa pagdasig. He is a source of encouragement og imitation, pagsundog for other believers in fellowship aron sa pag-maintain their walk in fellowship. Ikaduha, ang magtutuo in fellowship is a source, tinubdan kini siya sa pagka-convictar, to convict sa karnal nga magtutuo, pinagi sa iya na unyang pag-usab siyang pagtagad, to change of attitude. Unya mo gamit siya sa rebound technique sa 1 John 1:9 nga nagkanayon sa in English og, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humaniya buhata ka na, mabalik dayon siya ngadto sa pakigambitay sa Dios. He is restored to fellowship. He is a source of conviction and at the same time motivational imitation for carnal believers sa pagbalik ngadto sa pakigambitay sa Dios and get cracking with doctrine. Thirdly, ay katulong bahin ini, ang magtutuo nga ana sa fellowship sa Dios, ana ka na siya divine viewpoint, historical impact and influence ngadto sa mga dili magtutuo, unbelievers, to come to faith in Christ. Fourth, ang magtutuo in fellowship stays away from any and all forms of evil sa kinabuhi. Ug busa, ang iyang non-criminal behavior maga-eliminate an evil influence ngadto sa tanan. So, God the Holy Spirit magagamit sa magtutuo in fellowship isip iyang pagi sa pag-restrain sa kadautan o evil. It's the Holy Spirit who is doing it. Ang Espiritu Santo may nagabuhat niya na. Apan sa dihang ang magtutuo, anaa siya sa iyang kahimtang sa pagkakarnal. Okay? Ang Diyos Espiritu Santo, kinsa nagapuyo diya sa sud sa kalag sa maong magtutuo, nagafunction gihapon kini siya. Ingon nga nagarestrain sa evil of that believer himself. Ingon man sa ubang mga magtutuo o sa mga unbelievers. It's a supernatural thing nga masayran lamang nato kini by doctrine. The one suppressing or restraining. God the Holy Spirit is going to continue to do this. Bagapadayon ang Diyos Espiritu Santo sa pagbuhat niini. Hangtod until sa panahon nga He is taken out of the way. Alright? Ang pulong until o hangtod dinhi introduces a temporal clause. Heos. H-E-O-S. The subordinate conjunction. Heos. H-E long O-S. Mao kining gitawag ta og the time up to which until he's taken out of the way. Ang heos, introducing the subordinate temporal clause, takes the subjunctive mood. So we have here the aorist middle subjunctive third person singular gikan sa verb nga ginomai. Ginomai, G
Now, ang ginumay literally says, until he may become. The verb ginumay, nagkahulugan og to become. But the helping word that naandan tas paggamit sa paghubad sa subjunctive mood, gikan sa Grigo nga to sa in English, is the helping word may. It literally says, until he, God the Holy Spirit, may become, not be taken, but may become. O niya, nagkanayon kini o out of the way. Wow, that's a good modern translation. But the Greek literally nagkanayon, it says out of the midst. It's the proposition ek, E-K. E-K plus the neuter ablative singular sa adjective nga mesos. Mesos, M-E-S-O-S. Now, you may have heard of a mezzo-soprano. That's a mezzo-soprano. Mezzo, of course, the double Z in Italian, taken from the Greek. A mezzo-soprano is a middle soprano. Mesos means dili mes, dili kagubot, nagkahulugan kini in the midst of something. Out of the midst. Out of the midst sa mga magtotoo, out of the midst sa tibuok kaliwatan sa tao. And when is God the Holy Spirit going to be taken out of the midst of the human race? Unsa man? Ang tubag? At the rapture of the church. Sa pagsakgaw. That's the terminating event sa katuigan, sa simbahan. The Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the angel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Og sa dihang ang mga believers are taken up, and how fast is it going to occur? 1 Corinthians 15:50, in a moment, in the twinkling of an eye. Well, di ni twinkle, twinkle, little star baya. Nagpasabot kini og pagpilok. Just a split second. Unsa kapaspas nga may tabo ang pagsakgaw? Kas ang pitik sa imong duha ka tudlo. Imong nana. We are here, then we are gone. That's taken out of the midst of the human race. Kasabot ka? Well, paminaw. Ang Diyos Espiritu Santo nagapuyo diha sa sulod sa tanang magtotoo in both carnal and spiritual. Ug sa higayon nga believers are gone, ang Diyos Espiritu Santo wa nay puy-an sa kaliwatan sa tao dinhi sa kalibutan, yan ang panahon na. And that is what is going to remove the major restraint to evil. Nga mabasa di sa Daniel's 70th week. Tungod kay human sa rapture of the church, now Daniel's 70th week, the 7-year period, terminated with the second advent of Christ, will immediately begin. Why kang aniana? There's no gap in here. Musugod gilayon ang 7 ka tuig nga period nga gitawag og tribulation period. The one suppressing, God the Holy Spirit is the one suppressing, and the one suppressing will suppress. You see, nahinumdum ka pa bas giingon og let. Ang pulong let, L-E-T, does not mean let at all. It means unsa? To suppress or restrain. He's restrained on evil. The one suppressing will suppress until such time as he may become unsa? Out of the midst of the human race. And when is he taken out? Ano sa? At the rapture of the church. O paminaw.
Human sa rapture of the church, that is when the man of sin, the lawless one, the Antichrist, will be unveiled. Ipadayag na. Now we know the system out of which the Antichrist comes. That whore system, the prostitute system riding the beast, nga gisgutan diya sa pinadayag 10 ngadto sa 17, kanang corrupt religious system din hinining kalibutan na. Until he, God the Holy Spirit, may become out of the midst. Gonna be removed from the human race. Tungod kay kini ang iyang restraining ministry. Dili sa iyang convicting ministry, dili sa iyang regenerating ministry, kundi sa iyang restraining ministry. Ug may hinungdan, ang giingon og Daniel 70th week, ikakapituag simana ni Daniel, is going to be a time of unprecedented evil, of unprecedented lawlessness dinis tibuok kalibutan. Nga di ng tibuok nga kalibutan, wa pa makasaksi niini sukad masukad. Sa giingon nga Olivet Discourse sa atong Ginoo, diha sa Mateo 24:25, nga diin naghisgot kinis mga adlaw ni Noe. Siya mingon og, as it was in the days of Noah, kini sila nangaon og nanggiinom, nanggiminyo, and giving on marriage, hangtod nga miabot ang dakong lunop. The cataclysmic came and took them all away. So shall it be in the days of the Son of Man. Now, unsa may ipasabot sa giingon nga they are eating and drinking, marrying, and giving in marriage? Well, those are not poor, bad things, di ba? Kana nagpasabot lang nga they were living life nga way Dios. Negative volition, negatibong kabuton toward God consciousness, mao na ibuti pasabot niya. Og si Noe, nagasangyaw sa maing balita sa kaluwasan, sud sa pilang tuig, sud sa 120 years katuig. Og si Methuselah, namatay sa pangidaron nga 969, mga 3 ka buwan una muabot ang lunop. Genesis 6 ngadto sa 8. Way mga magtotoo ang nangalumos o nangamatay gumikan sa maong lunop. There were only 8 believers who survived diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 2. Kini nagsulti kanato nga kini silang wawo katao nangaluwas tungod kay didto man sila sa sud sa arka. Kadtong maong dakong lunop, mao patong hitabo nga nasinatis tibuok kalibutan. O it was the last generation of the antediluvian civilization nga giguba sa Dios pinagi sa maong lunop. Now, ang atong Ginoo dito sa Olivet Discourse nagkanayon og that by last 7 years of the dispensation of Israel, ilabi na sa ikatulo og tungang tuig, that period nga gitawag og the time of Jacob's trouble sa in English. O kini makitag mabasa diya sa Jeremiah chapter 3. It's going to be a time of unprecedented lawlessness. Mo kini kinagrabihang panahon. Uban sa kinagrabihang mga tao, the worst people on the face of the earth that had ever lived. Mo kini the worst possible time with unprecedented lawlessness. Ang Antichrist nga magalingkod didto sa Jerusalem, magpatuo nga kana siya nga Dios kuno siya, claiming to be God, demanding nga siya pagasimbahon under the penalty of death. Daghang mga tao nga pagalungguan silang mga We have seen this from Revelation chapter 20. Kadtong pamutag liog, mao kadto sila nagasaksi alang kang Kristo. They had witnessed for Jesus.
And it's going to be a time of unprecedented lawlessness. Ug mo'y kinagrabihan ug kinangilarang panahon this earth has ever seen. Ug pangutanon takag, naa pa bang simbahan ning tuora? Nini bang tuora? Naa pa bang simbahan? Wala na. Wala na kahing suong magtotoo. Tuan na ta sa unsa. Gikuha na ta sa atong Ginoo. What a joy, undescribable joy that could be. Ato kining ipadayon sa sunod atong higayon. O gidapit kagyapon. Igsoong magtotoo, higala nga dili magtotoo sa pag subay nining atong pagtulunan. Nining grasyang gihatag sa Dios kanato nga atong makatunan o magamit sa atong kinabuhi samtang aniya pa kita dinhi sa walog sa mga luha niining kalibutan. Magaampo ta. With your heads bowed and eyes closed, let us spend the closing moments of our service today describing salvation, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time. If you are an unbeliever, kung ikaw dili pa magtotoo nining adlaw, nga you be aware of what Jesus Christ offers to you. Nagatanyag siya og kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Dios nagasulti. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Now everybody wants eternal life. So, if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. Una sa tanan, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? Well, He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge, that are yours, He judged in Christ. So, karon ang imong mga sala dili na babag. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. Ug busa, tungod kay iya magadtong gibuhat, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, ang imo ra gyung buhaton is to accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So, sa gisulti sa Episo 2:8-9, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means, right where you sit, samtang nagalingkod ka diya right now, you can believe in Jesus Christ. Makaingon ka, you can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. Ug mao kana ang panahon. That's the moment of your eternal future. So nagaampo ako that you give this great consideration tungod kay kini bahin sa imong kinabuhi. It is your life. And you must know what you are headed for. Eternal condemnation or eternal life. Imo ang pagpili. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Let us pray. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us,
And we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. Kining tanan na mong giampo o gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.